Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Opra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag ko kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualan ko ninyo sa pangan nga Mira, 46 anyos, minyo ug may 3 ka buok anak. Itago na lang ang amo address diri sa Bohol, pero niapa meron sa Manila magpuyo. Punto legal kining akong suliran, kabahin kini sa bahin nga yuta sa among inahan sa among mga apuhan. Aron inyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Diri mo mga anak, magtapok ta diri aron masud ta sa screen sa akong cellphone. Aron makita tang tanan ni lola ninyo, dali mo ba? Lola mong gitawgan ma? Oo, kay nagluya ko no. Nahibaon ako oy kung unsay makapalagsik ini niya. Kung makita mo niya nga iyang mga apo. Hello. Pabuya ma oy. Hello ko no nga video call man eh. Talag! Iyon na imong kama. Ug tan-awa kinsa ning niya sa akong palibot. Oy, ang akong apo man di ay ni. Talag! Pag eyeglass gani, aron di ka maghiyong-hiyong ano imong matag tutok anang screen. Kanus aman mo mamauli diri sa ato. Naan na sa mama ay. Ibaw ba dyan na siyang nag-eskwelang mga bata, uy? Ari na lang gud mo diri pamuyo, Mira. Aron na sa preskwelahon ng mga bata. Nang sabi tao mo diya nga nag-antos man mo puyo anang Manila, nga nag-abang pang mugmahal sa inyong gipuy-an diha. Oh, wa man sab may bahay diha, ma. Aw, magtukod mo diri sa akong yuta. May bahin ka man, ari, god. Si Dodong bitaw nga imong manghod. Naghinahinay nagtukod dito. Tukuri sa tong imong bahin dito, Mira. Si mama ba? Di man gud anak ka sayon, ma, uy? Aw, mamauli raman unya mo ba? Kung mamatay na ko. Ba diyong mama, uy? Simbak ko, ma, uy? Kay sige taghangyo ninyo. Nga uli asad in taon ko ninyo dire. Pakita ako sa akong mga apo, be. Kaya wa mangyud gani ko kakita pa anang ikaduha o ikatulo ninyong anak. Kanarag yung usa. Kaya diri man ninimo gipakataw. Pero gamay pa kaayo ng kigika ni mo dire. Tuig pa nakapin. Karon, ulitaw na. O, ma. Dako na gyud si Rocky, ma. Pamauli mo dire, Mira. Mintras maabtan pa ko ninyo. Ma. Unya? Magplano tag bakasyon og kadiyot sa amo, san. Karang umaabot bakasyon sa mga bata, ba? Kailain na magsinultihan sa mama, uy. Unya ako maghurot ag adto dito. Ang budget sa atong plite nga daghan man ta nga mga to. Mangita ko tagkalunan, kwen. Maghinahinay po tagtikom gikan sa tong salto. Bisan, igo lang ta makaabot sa Bohol, kwen. O, makaabot pa tang mama. Ay, kalisod ba di agtikom sa kwarta, uy? Ilapi na nga daghan ming baba nga magkaon sa among kita. Ug lang eskwela pa gyud ang mga bata. Hapit na lang ang bakasyon. Apan pila pa lang ning akong natikom. Kumusta naman kaintaon si mama ron? Ang akong manghod, si Dodong. Hello, Dong. Gabihan ninyo ng Miroy. Ha? Namatay taon si mama nga naghandom si mga anak. Ha? Patay na si mama? Recorded by X Thunder Gaming. Namatay nga akong mama, nga wa gyud makakita sa akong duha ka anak na akong gipanganak diri sa Manila. Na mauli gyud mi aron sa pagtambong sa hayat ni mama. Unya. Ma, wagid mi di mapaabot ha.
mo mga apo mao. Ako nang gidaog pauli. Uwahin ang tanan ng Mira. Uwa na si Mama. Agbay pa siyang hinangyo ni mong kapadoawo ni mo din sa ato. Bisan diyang gagmay pa ng mga anak ninyo, ug ligon pa si Mama. Wa, yung taon mo kay mo. Wa ka lang kasabot sa mong kalisod dito sa Manila, dong. Maglisod man ka na usahay para kaon na mo. Ang ipliti pa mapaingon din sa ato. Pero karon lagi nga patay na si Mama. Nagakita lagi mong paagi nga makauli. Tong, Sa buhay pa si Mama nang. Maghandawang taon siya nang. Nga magkatapok tagpuyo din sa inyong yuta. Nga makita pa ko niya ay mga apo sa palibot nga magdagandagan. Nang, namatay lang si Mama nang. Nabisan makakita lang unta siya mga apo ni mo. Wadyo ka na ni mo buhata. Wadyo na may tabo. Ma, basilo ako, ma. Karon nga nalubong na si mama nimo. Kano sa mata mamalik sa Manila. Kaya nga akong trabaho dito. Ikaw nalay balik sa Manila, son. Unsa? Ani na lang mi sa mga bata sa Bohol. I-transfer ko sa eskwela din, he. Magtinda-tinda na lang siguro kung sari-sari store din, he. Hindi na mahimo eh. Mabuwag ko ninyo. Oh, kung gusto ka, ari na lang sa kamangitag trabaho. Nya, asa mo tapuyo? Sa pagkakaroon, ani lang una tas ilang mama. Ug tumanon ko ang hangyo ni mama nako nga magbahay ko dinhi sa among yuta. Asa mo magbay? Dinhi sa yuta ni mama. Kay mama niyang gusto. Karon hinuon nga wa na si Mama. Sige na lang, Kut. Ikalipay raw niya sa kalag ni mama kung anhi na mo puyo dinhi. Gipangayo ko na ninyo ta. Ha? O gisugot si Mama. Kung akong gilipiyuhan ninyo ta, o gipatamnan akong mga lubi og pila ka punuan sa mga prutas. Kung akuan na ni. Sa? Kasi buti mo ipasabot tong. Klaro atong gisulti nako. Ang ingon ni Mama nako, na kay dili man kuno mo interesado aning ninyo ta, og ako ra may nagpakabana ini, ako ra kuno magkaangkon ininyo ta. Di na mahimo dong, uy. Tulugot ta ka man nagsuon. Maong tarungon ta ni og bahin sa makatulo. Giangko ni kid sa among manghod nga lalaki ang yuta sa among inahan. Kay kuno, siya ang naglimpyo ni ini ug gihatag na kuno ni sa among inahan niya dihang buhi pa si mama. Apan tulong mi ka magsuon. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, mayuta nga gipanag-iyang among inahan ug tulong mi ka managsuon. Apan sa buhi pang among mama, nag-ingon ko no sa akong igsuong lalaki na siya lang makaangkon sa yuta sa among inahan. Pwede ba gud di ay ni nga tuluman mi ka magsuon? Ikaduhang pangutana. Ang pagpangangkon sa akong igsuong laki sa yuta sa among inahan, tungod kay siyang nagpuyo ani o siyang naglimpyo og nananom. Ingon ba gud ay ni ana? Ikatulong pangutana. Gusto unta nako og sa usapan ako ka igsuon nga kuhaon ang among bahin sa yuta sa among inahan. Unsa may among buhaton nga dili man gusto mamahin ng among igsuong laki. Asa man mi moduol aron mahusay mi. Ikaupat o katapusan, may mga tanom na baya siya sa yuta sa among inahan. Kung makakita mi og paagi nga mabahin ni namo og tarong, unsa may paagi sa iyang mga tanom, palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Mira.
Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako karon ang muhatag ninyo og tambag og tubag sa inyong mga pangutana og problema na may punto legal. Mga medical nga mga pangutana, Dr. Obra ang inyuhang pagadadaan sa suwat og siya pod ang mutubagan ng ato ang mga medical nga mga pangutana og mga problema. So, ayaw na mo pagdugay, ipadala ang inyuhang suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipada sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw nga naa sa gawas na silahang gawas sa nasod nga naminaw nato sa YouTube or sa ato ang Facebook account nato, no, kay maminaw man mo permin ana og mga naminaw po nato sa YouTube. Kumusta man mo tanan guys? Hinaut unta nga okay rata ang mga naminaw nato silahang panimalay, hinaut unta nga wa na mo nagmugtok din ha, no? Smile lang gihapon bahalag na problema. Uy, kibaw ka, mo ginato ni madara gyud ning smile or ikatawa na lang ni nato uy or ato na lang ni ikatog ato ang mga problema. Ma-okay ra lagi ni. Usahay guys, kanang tug nasad nay gamit kay para mabugnaw atong utok, ma-relax ta, malimot ta. Kay usay nara man ang problema din ay di pa man ni mawa niya pa mo koy kasulbaran. Ha, ngita sa kong laing buhaton ay unya na ka, matuog sa ko. Unya later on kung linaw na ato ang huna-huna, no, wa na kay ta na clouded sa kalagot, kapungot, ka-stress, usahay no, mas makakita tag kasulbaran sa ato ang mga problema. Mas masabtan baro nato ang sitwasyon kaysa nagpadatas ato ang kalagot ug sa ato ang feelings, no, or ni-react dayon. Sometimes guys, mas importante or mas makatabang sa gyud na nga dili sa gyud ta reactive right away. Kanang pak buto soko dayon. Sumbag hapak. Wow, pag ganita ka klaro unsay problema niya dayto napalaw ta ay sorry. Pero nakabuhi na tagpulong nga di mao, nakapasakit na tag physically, nabuak ng baso, nahasi ng electric pan, bungkag na, palit na po taglain. Di ba ya, kisa may alkansi, kita rasad gihapon. Plus, nakapasakit pa tagtao mo na guys, relax, chill. Kanang, ay lang, pada, kanang usahay, nga sa gyoy kumo sa kanang gani magpa-humble ta, magpailob ba na, pailob mo man lang ingon no nga, kanang, ay lang, no, usahay kay, si Lord lang ato ang trabahoon, no, maabtan na lagi yun ni karma, ay lang, ayaw ikaw pa ni Maus, bugat man sad na, kay pag ilat go na nimo niya mo padayon kag focus anang mga butang nga makalipay nimo or makapahimo nimong mas maayong tao or a better person, di ba? Guys, thank you kay sa mga nag-like ug nag-follow nako sa ako ang Facebook account ha. Katong pa naka-like ug nag-follow, Elaine Tantenko Bathan sa Facebook ug Attorney Elaine sa Instagram. Mira ang pangan sa ato ang letter sender. Gipadani sa kini ang Akong Suliran official writers page. Di na ko isulti ang edad pero musulti ko nga pare-pareha mig edad. So bata pa ka, Mira. Minyo na itulo ka anak. Unya, di lang na to isulti kung asa dapita sa Bohol ang iyahang gipuy-an pero taga Manila na sila sa Manila ron. Naani sila yuta sa iyahang inahan gikan sa ilahang apuhan, yuta gyud ni kasagaran ang mga kuan nato gyud nga mga problema no. Unya between aning mga igsuon na siya manghod nga nangangkon nasa yuta sa ilahang inahan kay mo may nag-take care, no? Mo lagi na sa ilahang inahan, katumbuhi pa ilahang mama, pero tulugid ni sila kabuok man nag-igsuon, sumuni ang mga pangutana. Mayuta, nga gipanag-iya ang among inahan, tulumi ka man nag-igsuon, apan sa buhi pa ang among mama, nag-ingon ko no sa igsuon namong laki, nga siya lang ang makaangkon sa yuta sa among inahan. Pwede bago din nga tuluman mi. Now, kung maugyod na ang wishes sa imuhang ginikanan, dapat naay proof. The only way para mapamatud-an na ug nya mahimo ng tinuod is kung naay kasulatan nga gitawag na last will and testament. Pero wa gyud nay kasulatan maski pag verbal ra na niya gisulti, tabla ra gyud na, and I'm sorry to say this, sa imuhang ikatulong igsuon nga tabla ra gyud na swa ang iyahang pulong kung wa gyud na niya giput into writing. Ug walay last will and testament, ang iyahang kamatayon mo nay gitawag sa law of succession nga intestation.
estate. Namatay nga way last will and testament. Unsa may effect kung walay last will and testament ang usa ka tawo nga namatay? Ang pasabot ana nga ang kanang iyahang mga kabtangan nga gibili niya pagkamatay niya mapunta na equally sa tanang mga manunod or heirs. In your case, kamong tulo, equal ang inyuhang pagbahin-bahin. Dili pwede nga moingon ang inyuhang usa ka manghod nga kay abi ako'y nag-alaga, ningon si mama nga ako na ni, dili gyud na pwede. While common pud kayo na sa ubang mga manag-igsuon nga giingnan baron sila sa ilahang mama, nga ilahang respetuon ang wishes kay gipahibaw pud sila tanan, that is because nagkasabot mo nga mo relinquish mo or i-give up ninyo inyuhang bahin. Kay mo patuo mo sa wishes sa imuhang mama. Pero kung wala gyud na, di pud mo mapugos. Ikaduhang pangutana, sa pagpangangkon sa akong igsuong laki sa yuta sa among inahan, ang pagpangangkon di ay tungod kay siya ang nagpuyo ug siya ang naglimpyo ug nananom. Ingon bagod na ana, sadly dili because wa may nagsugo nimo pero sa imo pong pangpanimpyo ug pananom ikaw sa nakakuhas bahin. Ikaw po'y nakapahimos. Wa po ka magbayad og abang nya kamo pong mga anak kauban wa pod mo kapahimulos, wa pod mo kakuhag bahin. So equal ra and that cannot be used because the only basis sa pagbinahinay under the law on succession sa usa ka katigayunan sa usa ka namatay nga way last will and testament ang ato ra yung basihan ana is kung kamo mo'y appeal sa mga manunod. Kung pila to'y manunod, i-divide na siya equally among themselves. Maurag yun ay maat-an murag yun po ni ang basis, no? Unless na ay dokumento magpamatuod. Ikatulong pangutana, gusto unta nako og sa usapan nako kay igsuon nga kuhaon ang among bahin sa yuta sa among inahan. Unsa may among buhaton nga dili man gustong mamahin ang akong igsuon nga lalaki. Asa man mi moduol aron mahusay ni. Okay, sumpayon to nato ako naingon no, namatay, walay last will and testament, intestate succession. Therefore, ang mga katigayunan i-divide na siya equally. Now, like I said, yuta, mangingon ana, kinahanglan gyud na ay dokumento. Kung nagkasabot lang unta ang mga manag-igsuon, naagid na ipirmahan nga dokumento as evidence sa ilahang pagbinahinay sa yuta. Ang tawag ana nga dokumento guys is an extrajudicial partition of estate. Meaning to say, gawas sa korte nga kasabutan sa pagbinahinay sa kabilin sa inyong inahan. Extrajudicial settlement of estate. Mao'y pasabot ana, no? Now, unsa man ni siya, para unsa man ni siya, it means to say nga nagkasabot mo, nga mo ni ang pagbinahinay ninyo anang yuta. Dili na siya, no, mag-ingon nga, so equal na siya, no? So dili, mo ginay-angan yung baton, you have to sign. Kay kung, meaning, nagkasabot naman mo, wa mo nagkagubot. So, after ana, bayad mo buhis, unya, ma-annotate na mabahin-bahin na ninyo inyong share. Karon, kay wa man mo magkasinabot, kinahanglan gyud tag korte ane, no? Og abogado. Para, ang huwis na mo'y mupugos ninyo og pagbinahinay sa yuta according to the law on succession. Maurag yung suryaha, divide by 3 ra gyud gihapon na. Di gyud na mausab unless na ay proof ang imuhang igsuon nga magpamatuod nga gibalhin na para sa iyaha ang balay. Kung wala gyud siya mapakita, dili gyud, no? So wa gyud. Divide by 3 gyud na siya, ha? So muna judicial partition ang pwede ninyong buhaton. Korte gyud mo, kuha mo abogado. Okay, may mga tanom na baya siya atong yuta sa among inahan. Kung makakita mi og paagi nga mabahin ni namo og tarong, unsa may paagi sa mga tanom. Kanang kung maka-extrajudicial lang gyud mo, no, pwede ra gyud mo magkasinabot og unsaon na ninyo. Bayran ba na ninyo? Depende gyud sa inyong kasabutan og unsay angay. Kay ipasabot na ninyo siya nga wa may nagpugos nimo mananom, ikaw may nagtanom, wa man sa mi kapahimos anang panahon na. Kay ikaw ra man nya, kami pud di ay namsad mi katungod atong tayma pod kung kumbut hunaon. Nya ikaw ra gyud din ha. So dili pod na ingon nga napoy tamdanan ba ang imuhang pagpahimos pod sa yuta. Ayaw lang pod ikaw permi, no? So hopefully diha dapita kung magkasabot lang mo kay manag-igsuon man mo, alang-alang pod sa memory pod sa inyong inahan nga ni panaw na unta lang nga kuan lang pod ninyo, masabot lang ninyo ba nya di na maabot og korte kay dugay unya magka problema
pagid mo sa inyuhang relasyon, no? Nya over a property, bati pod mabungkag mo pa. Ayaw tuguti nga madaot lang mo sa mga material, no? Nga mga bagay ug sa kahakog, no? Mapat magibabaw gyud unta ang inyuhang relasyon. As a family, as siblings, no? Same blood, no? Nga nagkatay ang inyuhang mga ugat. Usara gyud mo ka pamilya. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong